kailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan sa ato ang pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom. Dios nga mao'y nagatiman kanamo. Dios nga mao'y nagtagbo ug nagamuma sa tanan nga mga katawhan nga misalig mindangop kanimo. Niyanasab kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa pagdaig kanimo labaw sa tanan pagpaminaw na usab sa imong mga pulong. Kadiha sa imong pagpaminaw kanimo. Daghan kay may makatunan nga mga mensahe nga mo'y among gikinahanglan. Daghan kay may masayran nga mga mensahe o mga pamaagi nga mo'y among gikinahanglan sa among pagpuyo sa kalibutan. Bless na usab kami amahan sa mga pulong nga imo karong ipaabot sa matag usa. Magayo kami kasing-kasing nga madinawaton matinuohon sa imong mga pamaagi. Ug kanunay namong gideklarar ang imong pagpanalangin sa matag usa nga mudawat karon sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pag-uban ka namo ug pagpakisulti ka namo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi
Og kumusta mo nining kagabion? Happy weekend, happy Saturday evening. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga nakaroon sa nagkalaing mga lugar, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang programa. Ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa FM Station 11.3. Nanano ka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Mayong gabi, mayong nga pakiguban, happy watching usab sa ato mga kaigsuonan nga mo replay ining maong programa. Og maayong pagpaminaw usab sa ato mga kaigsuonan nga niining mga taknaa nakiguban sa ato ang programa. Mayong pakiguban ilabi na ni Brother Moses Cardente og ni Brother Pedro Arsola sa mga Arsola family. Maayong gabi. Maayong gabi sa mga kaigsuonan nga nanukad diha sa Ampak, Linaw ug diri sa Kalatagan ug Pantag. Maayong gabi. Ilabi na diri dapit sa Bulhoon. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan natong mga kaigsuonan nga nagsunod usab sa mga nagkalain-lain nga mga FM station nga nag-hook up sa atong programa. I declare blessings sa matag usa. Mayong gabi, mayong pakiguban ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga mihatod ng mga mensahe diri sa atong programa. Atong tagaan og pagtagad si Jesus Reigns, Pastor Raul. Maayong gabi, Pastor. Maoy naguna diri sa ato ang programa. Matod pa ni Pastor Raul. Praise the Lord. Amen, no? Salamat kaayo sa imuhang pagtumbaya sa atong programa, Pastor. Kumusta mo diha? Ang Dios magauban, magpanalangin og magtagbo sa tanan. Mayong gabi ni Wilda Prospero. Good evening, Pastor, and to all listeners. Mayong pagpaminaw ni Anilin Tundag. BE Pastor, salamat sa Ginoo kay sa kagabion. Ug matod pa lain na sang pulong akong mabati na dili kini makawang sa akong kinabuhi. Premi Pastor nga magpadayon ng akong kaayuhan. Amen, no? Ang imuhang kaayuhan kumplituhon gyud na sa Dios nga atong gilagaran. Si Evelyn Iran Tarukan, maayong gabi, Pastor. Request ko, Dios kahari ka. Okay, Dios kahari ka. Murag wala na ako ni mapatukar atong miagi, no? Ato oning pangitaon diri, Dios kahari ka. Ang pagsayaw ikapalos ko, ang paglukso ikapalos. Akong tagaan og pagtagad ang awit nga unang gi-request diri sa ato nga programa karong taknaa. Dios ka hari ka. Amo ni usas mga awit nga ato karong madunggan sa atong panag-uban. Maayong gabi ni DT Vilches Alsola. Maayong gabi, Pastor, og sa tanang viewers. Dalaygon ang Dios sa kanunay. Request ko awit makalangit tubig ka sa kinabuhi ko. Imong mga saan walay kapakyasan sa imong mga pulong kanunay nagabadlong sa imong pagkamaayo walay sama kanimo sa imong pagkaginoo walay makakumpara kanimo. Way makakumpara, way makatupong, way makapareha sa atong Dios. Mayong gabi ni Marley is Odarbi. Mayong gabi, Pastor, watching from Saudi Arabia. Kumusta mo diha sa Saudi Arabia, Marley? Ang Dios magpanalangin kaninyo, sis. Si Gina Kamahalan, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tibok mong pamilya og sa tanang viewers, listener ning ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor, nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo aron daghang katawhan nga makadungog sa pulong sa Dios. Si Hervey Rimis Espinosa, maayong gabi, Pastor Gideon, og maayong pagpaminaw pakig-uban ni Sister Norberta Yotratsi.
Mayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang nagsunod ning maong programa. Dalaygon ang Dios sa kanunay niya nga pag-atiman kanato. Request song Why Impossible by New watching here in Bindoy atong igsuon no. Tinindagan man. Ako rang namurag na putol unsa man to'y sumpay. Sige. Maayong gabi ninyo diha sis, ang Dios magpanalangin. Sa among mga kamot, ikaw nagakupot. Sa among gikinahanglan, kanimo may katubagan. Sa among kinabuhi, kanimo ay makatandi. Sa among pagsimba, anaa ang imong presensya. Kasaligan ka, maluluyon ka sa among kinabuhi. Kahigulungan ka, matinudanon ka sa akong kinabuhi. Manluluwas ka, pagtapos ka sa tanan, may giginhawa. Diyos ka, hari ka. Mayong gabi, mayong pakiguban ilabi na ni Kobe Jan na sermona. Good evening Pastor. Wow, makasubay na pod kami sa live mo Pastor watching from Street Tunggo, Purok Sapa, Barangay Kabadjangan, Himamaylan City, Negros Occidental. Request ko Pastor, awit makalangit ang pulong mo kinabuhi ko. Dunay nag-text nako kaganina nga nag-request gyud siya og awit na saan nagkaya ako. Iyan ning ipagi og text kay usa ko no sa silent listener. Si Pops Gilon Garces, maayong gabi na pod sa tanan og kanimo Pastor og ni Ricky Rakasa, maayong gabi. Maayong pagpag-iuban ni Sister Nars Boyan, Evelyn Serapin, maayong gabi. Si Uberis Gina, request ko Pastor, ikaw ang kusog. Si Joel Corisma, maayong gabi diha Pastor. Watching diri sa Balay, Gango, Osami City. Saligan ka. Si Pastor Gregorio Kirin, dalaygon ang Dios sa kinabuhi nimo Pastor og sa tanang naminaw karon watching from Hinunangan, Southern Leyte. Good evening Pastor, uban sa imong pamilya musta mo diha? Salamat sa Ginoo, okay ra gyud me. Okay ra gyud sa tabang sa Dios. Si GPC Santiago, good evening Pastor, watching from Davao City. Og si Hilda Luang, good evening Pastor Gideon Candelario. Ang Dios magpanalangin, God bless Pastor. Si Helen Kapungha, good evening Pastor Gideon, I'm watching from Myukan, Arakan, Cotabato, Naminaw. Mi uban sa akong tibuok pamilya. Shout out ko sa ako bana og sa mga anak family Mandanao. May gabi sa tanang mga Mandanao nato mga kaigsuonan diha sa Arakan, Cotabato. Si Jesus Reigns, Pastor Aol, maayong gabi Pastor, glory to God. Ang buluhaton diha nga gipial nimo Pastor og ang Ginoo magpanalangin sa tanan. Amen. Amen, no? Salamat kaayo sa declaration. I receive in Jesus name. Si Hilda Luang, request ko og song Dalangpanan Ka. Og si Merlin Caniete, maayong gabi Pastor Gideon, salamat sa Ginoo. Lain na sa among madungog para sa among kalag dalaygon ang atong buhi nga Dios. Si Joanna Ocolang Ponce, maayong gabi Pastor. Maayong gabi sa tanan. Og great sa tanan taga Bohol. Watching from Singapore. Atong igsuon nga nanukad sa Singapore na great no sa tanang mga taga Bohol. Awit makalangit akong Tagalog pagtagad, tubig ka sa kinabuhi ko. Diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko.
Mayong gabi ni Lakina Magwan na request ko kanta pastor ang pulong mo kinabuhi ko. Si Pili Impis, maayong gabi Pastor Gideon, na Sister Maiti Managat, to God be the glory. Matut pataas-taas man. Praise God, maayong gabi Pastor, ang Ginoo magpanalangin sa tanan, magpasuta unta kog damgo, magpasuta. Ansay mensahe ani. Sa damgo na ako'y mga kauban og naami sa nami dos andanas pastor balay dos andanas ka balay. Tapos na ay gamay nga truck nga elf nasakyanan nabangga sa git pagkahuman gitan-aw namo karon sa unsa mang hinungdan ang balay na damage pod og matumbahan na. Nagdali-dali mig saka sa second floor kay magkuha og mga sinina kay matumba naman pag-abot sa kabinet. Pag-open nako sa honos sa drawer kung asa tong mga sinina na ay kwarta na papel og sidlak kaayo na sinsilyo color gold. Imbes ang sinina ako ang priority, nahimo naman hinuon akong giuna. Nahimo naman hinuon akong giuna ang kwarta og hipos. Tapos gipahinumduman ko sa asawa ni Lot sa akong hunahuna na ay sulti nganong nawili man ka sa bahandi. Daga na kay matumpag na ang balay. Maong gialsa nako ang drawer kauban gihapon ang kwarta. Naurag siniguro gyud no. Og nakamata nako, nakapangutana ko sa akong kaugalingon nganong maumantoy mensahe. Unsay suta nimo sa damgo pastor, daghang salamat. Kung maghisgot ta og kanang sakyanan, naghisgot na sa gitawag buluhaton or gitawag ministry o simbahan nga nabangga matud pa sa poste no. Nabangga sagit o nabangga sagit sa ingon tanggit, pultahan, agianan o sagit mga kaigsonan, diha nimo makit-an nga dunay mga roles, dunay mga patakaran. Ang git naghisgot na sa mga patakaran o sa mga roles. Mo nay giingon ni Jesus nga sigpit ang ganghaan, ang dalan paingon sa langit, dili sayon ang mga roles, dili sayon ang mga patakaran. O niya usa sa mga gibangga diha ang mga roles o patakaran sa usasad nga mga tigumanan nga naay gitawag second floor. Buti pasabot naghisgot sa Old Testament to New Testament. Dunay mga panahon nga inyo ning masinatian nga dunay simbahan nga murag mubangga ang iyang doktrina sa inyohang gitamdan nga doktrina. Og akong nakita sa imong damgo nga usa sa mga imuhang bantayan ang mga butang kalibutanon. Ang mga butang kalibutanon kumbaga mura og mubati kag kawili. Dili lang ni sa imuhang personal nga income or sa imuhang mga kahago og sakripisyo sa buluhaton or sa simbahan diin ka gibutang sa Ginoo. Usa sa angay nimo nga imong buhaton nga imo ni siyang ipangayo sa Dios nga kung doon na may mga simbahan nga mobangga sa inyohang gibarugan nga doktrina, ang inyohang ipangayo sa Dios, pangayo sa Ginoo nga lig-unon mo og dili mo mataranta og dapat kinahanglan madinawaton mo nga naagyon ng mga sitwasyon na nga dunay mga pundok o grupo nga mobangga sa doktrina nga inyong gibarugan. Og usas ako ang ika-advise paglig-on diha sa doktrina diin gihatag sa Ginoo sa inyo ha. Walay lain
Maayong gabi ni Gina Kamahalan, maayong gabi ni Lakina Magwan. No request kog kanta ang pulong mo kinabuhi ko. Ako na ning nabasa di ay. Si Jocelyn, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw karong gabi una dalaygon ang Dios. Si Kimberly Inobio Lariza, maayong gabi Pastor og sa tanang namati karon awit makalangit. Si Lito Garcia, maayong gabi Pastor og sa tibok nimong pamilya. Hinay signal diri pas kay kusog man og good hangin. Pero padayon lang gihapon kami naminaw og nagtan-aw sa imong live kay dako kaayo katabang sa amo ang mga sa mga pulong sa Ginoo ang imong pagabuhaton. Maayong gabi ni Susana Pablio. Salamat guys nyo nga pag-share. Ako ra gyud tamong gidasig, kinasing-kasing na akong pagdasig nga inyo ra gyud i-share ang ato ang programa kay ang inyong i-sharean makadungog ra gyud na og mutumbaya ra gyud na og panalangin na sa Ginoo. Awit makalangit nga gi-request dire sa ato nga programa. Nasaan na kaya ako? Silent listener ang nag-request ni Inetro, text lang, no? Salamat kayo sa inyong pakiguban. Ang buhay ko noon'y walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko. Kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y Mayong gabi ni hindi alam. Ilami El Sansanlian. Mayong gabi Pastor, isa ko nga gasubaybay sa imuhang programa. Pre-request ko sa akong anak Pastor Alfred Caller nga nindot permi ihang tulog. Dili si gighilak. Sige. Ato nang pangayoon sa Ginoo. Request awit makalangit ikaw ang kusog, ako nang giandam dire. Si Jennifer, maayong gabi Pastor. Watching from Mugan, Marilog District, Davao City. Maayong gabi ni Ate Lima. Maayong gabi ni Nelrim Dosel Yagni. Kalipay nga walay sama kung kita tinuod nga anak sa Ginoo. Maayong gabi, pulong mo kinabuhi ko family. Salamat sa Ginoo, salamat sa pag-share Pastor Gideon sa Our Daily Spiritual Brain. Nindot sa mensahe. Si Dante De La Torre, maayong gabi o maayong pagpaminaw ni Marilyn Orizion. Good evening Pastor Gideon. I'm watching from Andaplaak, Davao de Oro. Request kog song Baguha Ginoo. Si Noel Magwan, good evening Pastor, watching from Jinsan. Og si Susana Pableo nga nano kadiha sa Thailand. Matod pa, maayong gabi Pastor Gideon og sa imuhang pamilya og sa tanang anak sa Ginoo. Kumusta Pastor? Dalaygon ang atong buhi nga Dios nga imo sa imong kinabuhi. Salamat kay sa imong pagpangumusta sis. Okay ra gid me. Kaganina ni hatod kog mga player sa basketball para championship dito sa San Fernando, pero diri ra nako gihatod diri sa among lungsod. Nya balik ra pod ko niya hinahinay na pog kalot sa ato ang tukuranan og simbahan. Si Meryl Nis, maayong gabi. Samuel Halo Senior, maayong gabi ninyo diha sir. Og ni Ching Bindiho, maayong gabi. Si Janer De La Rosa Estante, maayong gabi po Pastor Gideon. To God be all the glory. Si Bernardita Rijas, maayong gabi Pastor og sa tanang naminaw. Sister Rose Datoon, maayong gabi Pastor, pwede request kog song dito sa cross. Salamat, God bless you. Salamat kayo sis.
Musta mo di hampingan mo og atimanon mo sa Ginoo. Si Albert Pagkatang, maayong gabi pastor og sa imong family. Salamat kaayo makapaminaw na pod ko sa makakita sa imong live karon. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan karon dalaygon ng Dios. Si Alex Ganso Umak, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa kadasig kalipay kaayo mi naghuwat sa programa sa kahanginan. Ang Ginoo na lipay kaayo nga ang tanan usab kanato karon. Shout out ko sa kanunay nga nagtan-aw labi na sa family Lozano sa Santa Cruz, Sierra Voliones, Bohol og sa pamilyang Adlaon family request ko awit makalangit gipangga mo ako. Salamat pastor sa pagbasa. Walay sa payan, Alex Ganso, ang Dios magpanalangin kaniyong tanan. Sa kanya kaya ako. Mayong gabi ni Mitzler, Mitzler, no? Mayong gabi ni Jovi Lilood. Maayong gabi. Good eve, Pastor. Watching from New Orquita, Tabina, Zamboanga del Sur. Awit makalangit, ikaw ang kusog diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako gyung gidala sa mga pagampo mga kigsonan ng ato ang krusada or sa ato ang Thanksgiving anniversary diri karong city. Kay ang worship team nga gikan sa Gihulngan medyo dili sila makalahos kay dili sila makabiya sa ilahang klase. Kay klase pa man anang Bernes unya kinahanglan gyud nga maka-eskwela sila. Muna nga nagampo ko nga padadaan ta sa Ginoo og mga music team og nagconnect ko sa mga ka-worship team kaniadto nga nagpabilin sa ato ang programa, nagpabilin diha sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga medyo nadugay-dugay kog sugod sa atong programa. Si Ranran Masinahong, maayong gabi. Ninita Pahang, maayong gabi. Si Inday Dorlin Ingkabot Tinsay, request ko pastor awit kay buti-buti mo Panginoon. Si Jarlene Pakunla, maayong gabi. Si Evangeline Boko Galay, maayong gabi. Kanimo Pastor Gideon og sa tanang naminaw naglantaw ni ining programa. Salamat sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ang Dios mahimaya sa tanan. Amen no. Og maayong nga pakiguban na pagyud dinhi si Inski Ikap Glasa Glasal. Good evening Pastor. Request kog song ning dapit from In Kapi. Maayong gabi ni Mimi Dalio. Good evening Pastor watching from Davao City. Request ko og kanta Lahutay. Og si Gingging Simpron. Maayong gabi Pastor. Kumusta namo diha? Si Pastor Russell og sa duha nimo ka mga anak. Pastor, dalaygon ang Dios sa kinabuhi ninyo, Pastor. God bless og sa tanang nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pwede request awit makalangit, Pastor, dito sa cross. Salamat kayo. Maayong gabi ni maayong gabi Pastor watching from Cebu City. Pastor, patabang ko og ampo sa akong amo nga naa sa ospital karon tungod sa sakit sa tiyan og suka kalibang. Salamat sa Dios, Pastor. God bless po uban sa imong pamilya. Ayohon ang imuhang amo og ipaabot ang mensahe nga giayon na sa Ginoo. Si Ileros de Patilia, good evening Pastor watching from Las Navas, Prosperidad, Agusan del Sur. Shout out ko sa Ustos and de Patilia family na kanunay nagpaminaw sa imuhang wali. God bless you Pastor. God bless kaninyong tanan. Oras sa itong programa alas 8:04, oras na mga kaigsuonan nga atong sugdan pagtumbaya ang pulong sa Dios diha sa Santiago Kapitulo 5. Si Ate Ars, maayong gabi sa tanan. Og ni Inday Dorlin Ingkabot Tinsay, prayer request ko, Pastor, paabuton namon nga anniversary sa church February 16. Ang Dios Jud magpanalangin sa tanan mga katawhan.
patunan ang pagkamaayos sa Ginoo. Ihatag na sa Ginoo Sister Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Maayong gabi ni Evelyn Buko Galay. Shout out sa akong tibok pamilya sa Pagadian City, Buko family, Galay family, Saniko family og Birin family gikan diri sa Saudi Arabia. Malipayong naminaw sa pulong sa Dios. Salamat kayo sa inyong pagtumbaya sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Og si Nilin Aranio Kahilog. Good evening Pastor from Davao Laak de Oro, palihog mi plesong matinud-anon. Salamat Pastor, God bless. Mayong gabi ninyo diha Sister Nilin Aranio. Kumusta mo diha? Ang Dios magauban magpanalangin. Og oras na mga kaigsuonan nga ato ang sugdan ang pagpatalinghog, pakiguban sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, mga ilhanan. Kining mga ilhanan dapat maoy ato ang makita gyud. Maoy ato ang kanabitaw nga masinatian, masaksihan sa ato ang pagpuyo sa kalibutan. Kining ilhanan maoy usas mga importante nga ato gyung makita sa ato ang kinabuhi diha sa atong pagpangalagad sa atong Ginoo. Kuhain yung Biblia para ato ang sugdan pagbasa ang pulong sa Ginoo diha sa Santiago 5 nga naghisgot og mga ilhanan sa mga Kristohanon nga giatiman sa Dios or giatiman sa Ginoo. Nindot kayo ang mga pulong nga ato karong hisgutan, nagdasig ni sa matagusa sa pagtan-aw sa ato ang kaugalingon o sa atong pamilya. Kung naaba kini sa atong kinabuhi, naaba kini sa atong pagkakristohanon. Kay kung naaning mga pulonga nga ato karong hisgutan sa atong pagkakristohanon, bless kayo ka. Kay ang Dios, mga igsoon, kanunay nagpakitag mga ilhanan. Ibin sa karaang panahon, ang Dios naghatag og mga ilhanan aron pagdasig, pagligon og paghatag og paglaom aron ang iyang mga katawhan makanabitaw makabaton og kasiguruhan, malig-on og madasig sa pagpadayon sa pagpangalagad kaniya. Kuhain yung Biblia og ablihi diha sa Santiago Kapitulo 5. Og sugdan nato sa pagbasa mga kigsunan diha sa Kapitulo 13. Versikulo 13. Kapitulo 5, versikulo 13. Hangtod sa versikulo 20. Ingon din kung may nagkalisod-lisod ka ninyo, paampuas siya sa Dios, ang nagmalipayon, pawitag mga awit sa pagdaig. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya og sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya lana. Ang maong pagampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas og mopasaylo sa iyang mga sala. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala og pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa tao nga matarong dakog kahimuan. Si Elias sama kanato apan siya nga mainito nagampo nga dili unta muulan og wala gayod muulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Og unya nagampo na usab siya nga muulan unta og ang langit mibubo sa iyang ulan og ang yuta mihatag sa iyang abot. Mga igsoon, kung usa kaninyo mahisala gikan sa kamatuoran og may makapabalik kaniya, angay ninyong masayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadautan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon og daghan mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanatong tanan sa atong pagpaminaw karon sa mga pulong nga maoy mugiya sa atong pagpuyos kalibutan. Mga ilhanan
nga nagpakita nga ang tao o ang Kristohanon giatiman sa Dios. Usa sa mga ilhanan nga gipakita dinhi nga giatiman sa Dios ang atong kinabuhi kanang naay nangulo nato. Nangulo nato diha sa pagbasa sa Biblia, nangulo nato diha sa pamalandong kanunay sa pulong sa Dios. Importante kaayo sa atong kinabuhi kanang naay mangulo. Kanang naay mulid, naay mudasig, naay mupahinomdom. Wow. Sa imong pagkakristohanon, kung naani sa imong kinabuhi, usa ka sa mga giatiman sa Dios. Kana bitaw naay nilid nimo, kanang naay ni pahinomdom nimo, kumusta naman ang imuhang pagbasa, ang imuhang pagkat-on, kumusta naman? Usanas mga ilhanan nga giatiman ka sa Dios. Kanang naay pangulo ang ato ang kinabuhi. Kay usa sa mga kana bitawng mga pamaagi aron dili ta maluya sa pag-ampo sa Dios. Dili ta maluya sa dangop sa Dios. Kanang naay magpahinomdom nato. Kanang naay mag-atiman sa ato ang espirituhanong bahin sa atong pagkatao. Bless kaayo ang tao nga naay magwawali sa iyong kinabuhi. Bless kaayo ang usa ka tawo nga kanunay siyang giwalihan, kanunay siyang gitudluan, kanunay siyang gikuyugan, giunungan sa pagkat-on sa mga mensahe sa Dios. Sa bersikulo 13, naghisgot ni siya og kanang kalisod. Kabalo ba mo mga kaigsuonan kung ang tao na ay kalisod? Labi na gyud nga maghisgot og material, pisikal, emosyonal. Ang tao nga naa sa kalisod mga kaigsuonan nagkinahanglan og kauban, nagkinahanglan kuyog. Atong hinumduman ang gisulti ni Haring Solomon, mas lig-on ang duha ikumpara sa usa. Mas lig-on ang tulo ka pisi ikumpara sa usa o duha ka pisi. Kay kon ang usa maluya, ang usa modasig niya. Usa sa mga makapaluya o usas mga kanabitawng siguro inyo ning nasinatian sa mga Kristohanon nga taas-taas na ang ilahang lawig nga mga katuigan nga nangalagad sila sa Dios, ilaning nasinatian nga dunay mga panahon nga damor nga ang tao magkalisod-lisod dili lamang sa usa ka bahin, moabot gyud nang gitawag kaluya. Sa panahon nga naay kaluya ang tao, bless kayo siya kung dunay mangulo niya. Kay ngano man, naay makadasig niya, naay moingon iampo ra na, naa kay problema iampo ra na sa Dios, mawagtang na. Nganong kinahanglan man siyang dasigon, nganong kinahanglan man siya nga pahinumduman nga kinahanglan iampo ang imuhang sitwasyon katong naa ka sa kabugaton. Kay ang tinuod, ang tao nga gilibutan sa grabing problema, daghang kalisod, naagay mga panahong maluya. Munang diri sa bersikulo 13, kung may nagkalisod-lisod kaninyo, ingon siya nga pampuwa siya sa Dios. Ang nagmalipayon paawitag mga awit sa pagdaig. Kinsa man ang makadasig, tigpahinumdom. Ang tigpahinumdom mga kaigsuonan sa atong kinabuhi, ang mga pangulo.
ang mga magtutudlo ang gipadala sa Dios aron pag-atiman kanato. Mao'y usa sa mga ilhanan nga ang Kristohanon gipanalanginan giatiman sa Dios, kadtong Kristohanon nga gipadad-an sa Dios og magtutudlo, magwawali o kaha pangulo, kanang nangulo ba, nanguna alang sa mga Kristohanon nga dunay nanguna, nangulo sa pagkat-on sa pagpamalandong hangtod nga moabot si Jesus, sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo hangtod nga moabot si Jesus. Moingon ko, bless kaayo mo sa inyong panahon. Ingon pag yun dinhi, kon adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya og sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyag lana. Wow. Salamat kaayo sa mensahe sa Ginoo. Tinuod, dili na ko kalimtan katong nagkasakit ko sa una og usa ka bulan. Third year high school ko ato, nagkasakit ko og usa ka bulan. Wala na ko'y simba-simba. Unya, dili na gani ko kanang kalingkod. Mangihi ko, ikiling na lang ko sa ako ang mama. Nya sa dihang nakakita nga akong mga igsoon og pamilya sa akong mga igsoon, sa dihang niduaw sila, nihilak sila sa akong sitwasyon, kay bukog og panit na lang ang akong lawas. Kay grabe man ko og hilanat, unya grabe ko og kanang suka. Nya ko ang gyud niwang na gyud kay ko ato. Kabalo mo unsa? Giduaw ko sa among pastor nga mo'y nagbautismo nako. Iya kong giampuan. Walay nagpatawag niya. Walay nagsugo nga ipatawag. Pero ang Dios mismo ang naghikap sa pastor uban sa mga kaigsuonan, gibisita ko nila. Di ko kalimot ato. Pag abot nila, nihilak sila nga nakakita nako. Og nag-awit sila samtang si pastor nagampo. Unya gilukuban ko nilag habol. Unya padayon silang nagampo, nagdaig sa Dios. Dito ko nakakita gyud og unang milagro nga dili nako malimtan. Pag naay magampo sa Dios nga magpandong kanimo, mamaayo gid ka. Dili lang sa pisikal nga bahin, kundili sa espiritual nga bahin. Even sa atong kalag, pwede ni siyang magkasakit. Dali ni siyang maapektuhan, labi na kung duna kay kaguol kining atong kasing-kasing. Daling maapektuhan ang atong kasing-kasing, labi na kung mubati kag kabug-aton, kasuko, kaguol og uban pa nga dili makaayo sa imong kasing-kasing. Og dili makaayo nato mga kaigsuonan nga maunay maghari, maunay magpabilin sa ato ang kaugalingon. Dapat diha nga dapit mamaayo ta. Og ang pamaagi aron ayuhon ta sa Dios, mga kaigsuonan kus Ginoo, kanang naay mga pangulo nga magampo kaniya alang kanato. Kanang naay mga pangulo nga nakabati og andam nga musunod sa sugo sa Dios. Sa diha nga giampuan ko sa among pastor, ila kong gikuhaan og habol kay gilukuban man ko nila. Gipaningot nako. Ya pertig yun akong niwanga, nihangyo ko nga muhirag, nihangyo ko nga muhigda, o niya giklos usa ang prayer, giklos usa ang awit, dahil nag-istoryahanay sila. O niya pagkataod-taod, mga pila ka minutes, nag-awit na pod sila, dayong ila na po kong gipandungan. Gipaningot na sad kog maayo. Before sila ning pauli, ikatulong higayon nga ila kong gipandungan. Ila kong giampuan. Kaampo sila sa Dios ug ila kong gipandungan.
Pagdayon nilang uli, gusto na kong mo hirag. O niya, sa dihang layo na sila, pagdayon na yung salob sa adlaw, nakagabay-gabay na ko sa among balisbisan. Og dito na ko nangihi dito sa balisbisan. Pagkasabado, nakabaton kog kusog. Pagka Domingo, nakalakaw kog usa ka oras gikan sa among balay paingon sa simbahan. Kay usa ka oras among lakaw sa dili pa mi kaabot og simbahan. Giayo ko sa Dios sa iyang pamaagi nga duna say gipadala nga mga alagad, mga nangulo sa among pagkakristohanon, mga nangulo sa among pagtuo sa Dios. Bless kaayo ang Kristohanon nga dunay pangulo, dunay pastor, kay naay nag-ampo para kaniya. Bless ka kaayo nga naa kay pastor. Lamang kinahanglan nga ang pastor nga nangulo kanimo una sa tanan mainampuon sama ni Elias. Kay atong nabasa ang ngalan ni Elias, si Elias mga kaigsunan mainiton, mainampuon, disiplinado. Si Elias dili siya mo paling-paling. Ang problema kung dunay mga pangulo nga puling-paling, matarong karon og di nasad, balaan karon og di napod, paling-paling. Mauna nga ikaw ug ako gitagaan tag kagawasan. Gitagaan tag kagawasan asa nato himuon ang mga pagdaig, asa nato himuon ang mga halad para sa Dios. Tong hinumduman, ikaw ug ako gitagaan tag kagawasan kung asa nato daygon ang Dios. Asa dapit nga simbahana ug asa og kinsa nga mga alagad sa Ginoo nga atong ikuyog sa pagpangalagad kaniya. Kaya itong hinumduman, dunay duha ka mga klaseng alagad. Dunay mga alagad nga tinuod, duna po'y mga alagad nga dili tinuod. Parehong nagsangyaw, parehong angalan nga gisangyaw, pero dili pareho og binuhatan. Sa panahon nga doon na tay alagad nga tinuod yun nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang tambag sa mga apostoles didto sa sulat ni Pedro man siguro, ato kuno nga tan-awon mga kaigsunan ni Hebreo. Murag naa na si Hebreo. Ako sang tan-awon mga kaigsuonan ang Hebreo. Okay, murag naa sa Hebreo gyud. Hebreo kapitulo 13. Okay, mao ni salamat sa Ginoo nga nagpahinumdom sa ako ang hatod ni ining mao mensahe kanatong tanan. Hebreo 13 bersikulo 17. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. Kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. Apan kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana dili makatabang kaninyo. Ang atong Ginoo naghatag og mga pasidaan. Naghatag sa angay natong buhaton. Tali sa pangulo, sa mga magwawali, sa mga nagdumala og tigumanan o sa mga nagdumala sa atong ginabuhi. Para mahimong epektibo ang ilang mga pag-ampo. Para mahimong epektibo ang ilang mga hangyo. Kumbaga, kita mismo ang makasinati. Aron masinatian nato ang ilahang mga pag-ampo. Aron makakita ta mismo
sa tubag sa Dios sa mga hangyo sa iyang mga alagad, kinahanglan nga ato silang tumanan, ato silang tahuron. Ingon dinhi, malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila, apan kung dili masubo sila sa pag-alagad kaninyo. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Ang problema, dunay mga simbahan nga ang mga tao maoy musugo. Dili makasugo ang pastor. Munay problema mga kaigsunan, kay ang mga pastor kasagaran niining klase nga mga simbahan, pastor hiring, kanang giswelduhan lang ba. Kung dili sila kagusto sa mga wali sa pastor, ilang petisyonan ang pastor, o niya ang uban mo ingon nga, pastor, murag lipato na lang ba, kanang naamay request letter gika sa kauluhan, naaman sila'y bag-ong patakaran nga mauni, naa sila'y mga requirements nga kinahanglan imong ma-comply, kay kung dili doon na napod usa sila ipadala dinhi o niya adto na lang po kaslain pawalihon nila. Mao na nga luoy ang simbahan kung inana ang kahimtang, kay dili na siya pamaagi sa Dios. Ang pamaagi sa Dios, ang mga pangulo sa simbahan maoy pamation, maoy tahuron, mausay, sundon, kay ang ilang mga sugo sa Dios. Lamang kita nga mga sakop diha sa simbahan, makailag yun ta sa tinuod nga mga pangulo. Ang tinuod nga mga pangulo, gitudluan ta unsaon pag gamit sa Biblia. Gitudluan ta unsaon pag kinabuhi sa pulong sa Dios. But ipasabot, kung do naman sila'y sugo, haom kanunay sa Biblia. Kanunay natong makit-an sa Biblia. Apan kung dili na gani na haom og sukwahi na gani sa Biblia, dili na maayo nga pangulo. Dili na siya makatabang, makadaot na. Ato gragyon ning giklaro mga kaigsunan, kay dili nato dapat ipadaplin ang mga pasidaan sa atong Ginoong Hesukristo nga adunay mga tinuod pangulo, aduna po'y mga dili tinuod nga mga pangulo. Mailhan nato sila dili sa ilang pamisti ug pamustura, kundi sa ilang binuhatan. Dili man ta katugkad makakita sa ilang kasing-kasing o sa ilang una-una, kay kung atong tugkaron mga kaigsuonan, mura na ta og kana bitawng kanunay na atay katahap, pagduda. Pero kung na-practice nimo ang imuhang discerning spirit, ang imuhang pag-discern sa mga pangulo, dili gyud na musukwahi sa imong masaksihan or makit-an sa ilahang mga buhat. Importante gyud kitang mga sakop sa panimalay sa Dios diha sa simbahan, kantigo tang mutan-aw og mga buhat. Kung dunay mga pangulo nga ang ilang mga binuhatan diha sa pagdumala sa ilang Pinoy-anan, mga binuhatan sa pagdumala diha sa ilang trabaho o sa mga gipial sa Ginoo, sibo og tukma kay sa Biblia, bless kayo ka nga naa sila nimo. Bless kayo ka nga nangulo sila nimo. Naghago sila para i-bless kas Ginoo. Ingon din mga kaigsuonan sa atong gibasa sa Santiago Kapitulo 5. Ingon din nga kung adunay masakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya og sa ngalan sa Ginoo magdihog siya glana.
Ang maong pag-ampo nga idubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mo pahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mopasaylo sa iyang mga sala. Usa sa mga gipakita dinhi nga mga hinungdan nga dunay kaluyahon, dunay masakiton tungod kay dunay nahimo nga dili maayo. Kumbaga buhat nga wala kahimot sa Dios. Bantayanan ni mga kaigsuonan sa kinabuhi nga magtotoo. Para nimo, para nako kini mao mensahe. Kasagaran mga kaigsuonan sa mga hinungdan sa mga balatian, mga hinungdan sa mga kaluyahon ug uban pa nga bation sa tao. Ang hinungdan kasagaran nga gipakita sala. Naunsa mang salaa nga wala naman ta magbisyo. Unsa mang salaa mga kaigsuonan nga wala naman ta mag kanang wala na gyud tanan. Nakakaton na ta. Naunsa may hinungdan. Now atong tan-awon mga kaigsuonan base og wala kayo nato ni ma-practice ang giingon ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 11. Unang Korinto kapitulo 11. Kining giingon ni dinhi ang panihapon sa Ginoo. Wala kayo ni siya mabantay, mura ni siya og kanang mura og duties na lang sa mga Kristohanon nga mo apil sa gitawag komunyon. Wala kayo ni siya mahatagi kaayo og pagtagad o discussion sa uban nga mga nangulo o nagdumalag mga tigumanan. Bantayanan kaayo ni kay kung dili nimo ni siya ampingan, mo resulta ni siya og dili maayo sa imuhang pagkakristohanon, especially sa atong lawas. Tan-awa dinhi sa bersikulo sa bersikulo 27 sa unang Korinto kapitulo 11:27. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo mo inom gikan sa iyang kopa nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug moinom sa gikan sa kopa. Kay kun dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan og inig-inom gikan sa kopa, siya ang nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Maoy hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton og nagmaluyahon og daghan ang nangamatay. Tungod kay kung imong tan-awon daghan nga mga higayon o panahon nga ang tao mura na ba og dili wala na niya matagaig kaimportante ang gitawag balaang paniapon. Mangumusta tuod ko sa inyong panimbahon. Nasabdan ba gyud nato kung unsa ang kabililhon kining gitawag balaang paniapon? Ato bang natugkad na sayran og nagpabilin bata sa mga natugkad nato mga mensahe mahitungod sa kahulugan sa balaang paniapon? Dapat ato na siyang nasabtan. Kay kung dili nato na nasabtan mga kaigsuonan sa atong pagkakristohanon, kanunay tang mapildi mapukas kaluyahon. Onya musuod dayon ang mga balatian, musuod dayon ang mga problema. Gani miingon dinhi mga kaigsuonan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton og nagmaluyahon og daghan ang nangamatay. Apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. Kinahanglan gyud kon naaman gani bala ang panihapon ang panagtigom, kinahanglan tagaan nimog lawom, tagaan nimo og bili, tagaan nimo kini og taas nga panahon
sa pagpakisusi sa imong kaugalingon before ka mutik sa balaang paniapon. Dili kay basta-basta ang uban mga kaigsuonan, basta kay nakatik lang. Basta kay nagkaapilag balaang paniapon. Ang uban gani, bisag wala gani mabautismo apil-apil na lang sad. Ang uban sad bisan kung nagpuyo-puyo apil ra gyapon. Tinuod ba gyud nga ang tanan mga kaigsuonan nakasabot ni ining kahulugan sa balaang paniapon? Mangutana kuno ko, unsa may kahulugan sa balaang paniapon? Pwede ba nga dunay mo message mo paabot ni ini sa ato karong programa? Ato ng pamalandungan ug maunay ato ang himuong assignment sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Nga kinahanglan inyo ni siyang paabot diri sa atong programa kung unsa ang kahulugan. Kay kun sa ato ang pagtik sa balaang panihapon mga kaigsuonan, dili gani nato masabtan o wala nato maapsi ang kahulugan. Ya, mura og kanang sabay na lang puntas kadaghanan, sabay na lang puntas sa mga tao, labi na sa atong mga kaila, para dili kaayo ta makaingon nga bulag sa panimbahon, ala atik na lang punta. Bisan kung sigig buhat og sala, bisan kung nagpuyo-puyo lang, wa pa gani bautismo, tik lang ta kay total wala bitaw nakaila nako dire, bag-o para man ko dire. Mao na nga usanis mga bantayanan sa atong pagkakristohanon. Ako sa nga pasudlag awit mga kaigsuonan, kay ako sang ablihan ang akong pamilya, kay gikan sila sa among silingan, namisita sila. Nya ako sang pasudlag awit o niya balik lang ko ha. Salamat kayo sa Ginoo. Balik ta mga kaigsuonan, ang uban nga mga simbahan ang ilahang gihimo aron ang unsa may mga sala nga ilang nahimo pasayloon sila sa Dios. Ang ilang gihimo kanang ilang isugid sa mga alagad or ilang isugid sa kanang nagdumala, or ang uban mo ingon nga iampo nila sa mga alagad sa Dios kaniadto nga karon nga matay na. Iampo nila sa mga kalag, katong kalag nga nangamatay nga dili gyud haom sa Biblia. So dinhi ato ang klaro mga kaigsuonan kung unsay angay natong buhaton sa panahon nga adunay mga dili maayo nga kahimtang sa atong pagkakristohanon, labi na kung dunay mga balatian. So gipahinumduman ta sa Ginoo kung unsay angay natong himuon, kung dunay mga nagkalisod-lisod o niya kung dunay mga masakiton. Kinahanglan ato ning mabansay ug ato ning ma-practice. Kung dunay masakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya og sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyag lana. Ang maong magampo inubanan sa pagtuo magkaayo sa masakiton. Ang Ginoo mo paghiuli kaniya sa maayong panglawas ug mo pasaylo sa iyang mga sala. Dinhi dili lang usa duha kasala kundi tanang sala mga sala.
pasayloon sa Ginoo sa diha nga doon natay pangulo sa atong pagkakristohanon. Ingon din sa versikulo 16, busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala o pag-ampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pag-ampo sa tao nga matarong dakog kahimuan. Dinhi giklaro mga kaigsunan pagsugiray. Kay dunay mga kahimtang sa Kristohanon nga bisan kon walay maayong relasyon, murag nindot ra gyapon, murag paasip na lang ba nga wala ra masakiti, wala ra mabugati. Bisan kung nabugatan sa mga pulong, mga mensahe, wala ra gyud, murag pawala lang ba, murag naghari ang kaikog. Ang tinuod mga kaigsuonan sa Kristohanon, sulayan ta. Sulayan ka sa atong isig ka Kristohanon, sulayan ka sa imong isig ka churchmate. Sa panahon nga mabugatan ka sa imong isig ka churchmate, duula siya, suginli siya. Abi nimo, nabugatan ko sa imuhang mga gipangsulti. Kay kung dili na nimo buhaton, ang imong paghalad sa Dios, dili sad niya dawaton. Hinumdumi, ang prinsipyo sa Dios nga gitudlo ni Jesus Christ diha sa pag-ampo nato sa Amahan, aron mapasaylo o pasayloon sa Dios ang atong mga sala, kita ang una mo pasaylo. Timanin niya, ayaw gyud ni kalimti. Alang natong mga Kristohanon mao ni pinaka murag makaingon ta sa basic kaayo nga mensahe, pero mao'y pinaka-importante. Kay mao man ni una gyud nga gitudlo ni Jesus Christ ngadto sa ihang mga tinun-an. Kini ang pinakauna nga gitudloan ni Jesus ang iyang mga tinun-an kung unsaon pag-ampo. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa mga sala nakasala kanamo. Ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Mao na nga kon naa kay igsuon nga diin ka nabugatan, naa kay igsuon o ka churchmate diin ka nasilo, or kaha nabugatan siya tungod nimo, wala na siya mutagad tungod kay na day say kabugaton o niya ikaw mo hinungdan, dula siya. Or kaha ikaw mo muduol niya. Muna niingon din nga pagsugiranay kamo sa inyong mga sala o pag-ampo alang sa usag-usa. Kay naagyoy nindot nga resulta kung magkauli ang nindot kaayong pagtinagdanay. Itong hinumduman si Jesus gani kapila gyud niya ni gipahinumdom ngadto sa iyang mga tinun-an. Nga matud pa inigdala ninyo inyong hala dito sa laran, o niya dito ninyo nahimdumon, oy nabugatan man di ito. Nabugatan man dito kung kasing-kasing ni akong ka-churchmate. Duula siya. Biya iusa ang halad, ayaw una ipadayon. Duula usa siya. Og suginli sa imuhang gibati nga nabugatan ka. Suginli sa imuhang gibati nga nasakitan ka. Abi nimo nasakitan ko. Pasaylo ako nga nasakitan gyud ko sa imuhang mga pinulungan. Di ba nindot kaayo? Nga diha pa lang makalingkawas din ka. Nindot kaayo sa ato ang pagkakristohanon kung kanunay tang gawas nun. Sayon kaayo paglitok sa mga pulong nga kung naatas kamatuoran, ang kamatuoran maghatag natong kagawasan, ang tinuod nga kamatuoran dapat matinud-anon ta or madinawaton ta. Kanang pulong madinawaton. Usa sa mga lisod kaayo nga sitwasyon sa Kristohanon kung doon na say pride. Mao gyud nay problema kung doon na kay garbo. Bawal sa atong pagkakristohanon ang garbo. Ato nang isalikway, ato nang ilabay, ato nang kalimtan kay dili na mao'y atong gikinahanglan.
kanang garbo. Ang tao nga walay garbo, sa panahon nga siya masakitan, muduol siya. Musugid siya, binimo nasakitan ko. Di ba no? Napa ba ni sa ato ang pagkakristohanon? Napa ba ni mga kaigsuonan sa ato ang pagpangalagal sa Dios? Dapat na ataana na ang pagsugiranay. Kay ang tinuod mga kaigsuonan nagbinungulay ramo diha, paunhanay ramo kinsay mo paubos ninyo, dili gyud na mao. Akong balikon, di na gyud makaayo ninyo. Mao nay pinakagamay pero pinakadelikado. Kay diha magsugod ang problema nga mag-atang sa imuhang kinabuhi diha sa imo pagpangalagan sa Ginoo. Magbantay ka ana. Grabe ni siya ka-simple. Grabe ni siya kagamay. Pero kung dili na nimo maatiman, maunay sinugdanan sa dakong problema. Mana nga kung sa atong pagkakristohanon inigsimba nimo sa Dios, o niya nabugatan kas imuhang isig ka magtotoo, nabugatan kas imong ka-churchmate, nabugatan kas iyang mga pinulungan sa iyang mga binuhatan, sa iyang mga gipangsulti, duula siya. Sister, brother, ang tinuod na bugatan ko, di ko kahalad sa Dios. Bisan pag muingon ko nga muhimo kog mga pag-ampo sa Dios, mabugatan ko. Labi na kung muti kag bala ang paniyapon, unya wala nimo tagaig kahulugan, wa ka kasabot unsay kahulugan sa balang paniyapon. Kabalo na bagyud ta sa kahulugan sa balang paniyapon? Sa buot ipasabot sa balaang paniyapon? Kung namoy mga nasayran, pwede ra gyud ninyong i-comment diri kay ako ra nang tagaan og pagtagad ang pagbasa sa inyong mga mensahe. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala og pagampo alang sa usag-usa, aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa tawo nga matarong dakog kaymoan. Kini kasagaran ni nagkinahanglan ni ini katong naay mga ka-churchmate kana bitaw na akay simbahan nga diin ka naghalad, diin dito nimo ihalad ang mga pagdaig, ang mga pagpasalamat, ang pagkamaayos sa Dios. Bersikulo 17, si Elias sama kanato apan siya mainitong nagampo nga dili unta muulan og wala gayod muulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga. So dinhi giklaro na usab mga kaigsuonan sa mga tinuod nga mga pangulo ug mga nagdumalag simbahan, number 1 nga ilhanan nga sila maoy atong gikinahanglan mga pastor nga tinuod nga mainiton nga nagampo. Unsaon nato pag-ila sa mga pastor nga mainiton nga nagampo? Una sa tanan, nakakita ka, nakasinati kas tubag sa imong mga pagampo. Kay mao man gipakita gyud dinhi nganong mainiton si Elias mga kaigsuonan, kay dunay resulta ang iyang prayer eh. Ang Dios maghatag og mga ilhanan ngadtos mga tao o mga pastor or mga leader nga mainiton, tinuod nga mainiton nga nagampo like ni Elias. O niya gipakita dinhi nga sa dihang nagampo si Elias nga dili mo ulan, wa gyud mo ulan. Pero sa diha nga nagampo na usab si Elias nga muulan, mibundak ang ulan. Sa diha nga doon na kay gipaampo. Pastor, iampo ko ani. Gitubag ka sa Dios. Usak kini ka mga ilhanan nga nag-uban ang Dios o gipadad-an kag alagad sa Dios. Ang tambag sa Biblia, tahura, tumana, kay ang mga sugo nga naa sa iyahang kasing-kasing gikan sa Dios. Usa sa mga likayan, garbo.
Kay ang garbo kanunay nang magnegatibo. Suguon ras pastor, murag mabugatan dayon ang taong dunay garbo. Mao na nga kabantay mo. Talagsa ra kayo nga pastor nga dili kay mag-amping mahitungod sa pagsugo. Manang ang mga pastor kasagaran na dili kayo makit-an nga musugo. Pero sa ako ang pagdumala, dili ko magpanuko sa pagsugo. Unsay kasagaran nga angay ipakita sa mga alagad sa Dios mahitungod sa pagsugo. Suguon ka nga tun-i ang Biblia. Suguon ka nga pamalandungi ang pulong sa Dios. Ug maunay ikalipay sa mga alagad sa Dios. Suguon ka nga imong i-share ni ngadtos imong mga kaila labinas imong pamilya. Sa Hebreo Kapitulo 13, versikulo 17 sa atong gibasa kaganina. Pero kung moingon ang pastor, ibaligya imong baka, ibaligya ang imong balay, ihatag diri nako kay mauna ni syudad sa Ginoo, kolto na. Ang isugo sa tinuod nga mga alagad sa Dios, katong ikalipay sa Dios. Katong kabubuton sa Dios, katong gusto sa Dios. Gusto sa Dios mga kaigsunan, makakaton ka. Gusto sa Dios nga matugkad nimo ang iya mga mensahe, munang gidasig ka. Kaysa dihang mo abot kining pagdasig sa imong pagkakristohanon, number 1 kini nga ilhanan nga sa imong pagkakristohanon giatiman ka sa Dios. Bless kayo ka kung dunay mga pangulo o nagatiman sa imong pagkakristohanon. Ang tao nga naay pangulo, nga naay nagampo sa Dios sama ni Elias, dili kabsan og panalangin. Dili kabsan og panalangin. Maunay giingon dinhi nga unya nagampo nausab siya og muulan unta og ang langit mibubbo sa iyang ulan og ang yuta mihatag sa iyang abot. Unya pagka 19, dili malikayan diha sa mga simbahan, doon ay mga sakop nga mahimulag. Mga igsuon, kung usa kaninyo may sala agikan sa kamatuoran og may makapabalik kaniya, angay ninyong masayran nga katong na makadani sa usa ka makasala gikan sa iyang pagkadautan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon og daghang mga sala mapasaylo tungod kaniya. Bless kaayo nga sa imong pagkakristohanon nakadasig ka sa mga taong nagkaluya, sa mga taong nidistansya sa tawag sa Dios. Nidistansya mga kaigsuonan. The word nidistansya, katong mga taong na backslide nga wala na mangitag simbahan. Pero katong mga tao nga wa mo simba diha sa simbahan, apan nangita og tinuod nga simbahan, wala na magpakita nga na backslide. Kaya naamagay mga kaigsuonan, ibin ako kung ako lang yun mga kaigsuonan sa akong kasing-kasing, makakita og simbahan nga wala magtinarong, wala itudlo ang Biblia, wala itudlo ang hingpit nga mga pagtulonan sa Biblia, mangita kog simbahan. Ngano man, dili na makatabang nako aron ko mahimong takos og andam sa pagbuhat og maayo. Atong hinumduman, ang instrumento gyud aron mahimo tang takos og andam sa pagbuhat og maayo, ang simbahan nga mutudlo sa tinuod unsay gisulat sa balang kasulatan. Kay ang gisulat sa balang kasulatan, mo-rebuke, mubadlong, mutudlo unsaon pagkidabuhing matarong sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangkap, maandam alang sa tanang maayong buhat. Munang bless kaayo ka nga sa imong pagkakristohanon gitudluan kag tarong sa Biblia, gitudluan kag maayo sa pulong sa Ginoo.
Kay diha man ka maandam. Daghan kayo mga Kristohanon nga pila na katuig karon bisyoso gyapon. Ngano man? Wala itudlo ang tinuod nga mensahe nga mo'y makapaandam sa tao. Ngano kinahanglan tang mubuhat og maayo? Ingon si Apostol Pablo diha sa Efeso Kapitulo 2, 8 ug 9. Ang uban diha ra kutob sa 9. Pero dapat buhaton gyud na og basahon diha sa 10. Giluwas ta diha kang Kristo Jesus aron magbuhat tag maayo. Kay kining buhat nga maayo mauni gipakita si Biblia nga requirements para makasulod tag langit. Kay mag-unsa man ang atong pagtuo, mag-unsa man ang atong grupo, mag-unsa man ang kanindot sa atong karatula, mag-unsa man ang kadaghan diha sa simbahan, o niya bati kay tag binuhatan. Inig pangita ni Jesus, inig atubang nato dito sukmanan sa Dios. Ang tan-awon sa Dios dili ang imong simbahan, dili ang gidaghanon sa imong simbahan, dili ang ngalan sa imong simbahan, dili sad ang imong pagtuo mo'y tan-awon sa Dios, kundili ang imong mga nahimo, ang imong mga binuhatan mao'y tan-awon kon maubanay makapasulod nimo unya sa imong saging harian sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga mga pagtuo, timan ini ha, ang tinuod nga pagtuo makit-an gyud na sa mga binuhatan. Makit-an gyud na sa binuhatan, dili na mistil pa nga Kristohanon ko brad, priha da ita. Dili na mistil pa nimong ipanugilon. Kay ang musugid kung kinsa ka ang atong mga binuhatan. Timan ini siya, ang musugilon kung kinsa ta, kinsa ko ang akong mga binuhatan. Diha sa atubangan sa Dios o atubangan kang Kristo ang pangitaon atong binuhatan. O ang iyang tan-awon ang atong mga pinulungan. Kay diha ta hukman o diha isibu ang iyang ganti sumalas atong mga nahimo ug sa atong nabuhat samtang nagpuyo patas kalibutan. Og ang makatabang nato aron makabuhat tag maayo atubangan sa Dios kanang mga pangulo nga nagtudlo og tarong sa Biblia. Kadaghan kay mga pangulo nga nagtarong og tudlo sa Biblia. Ang problema kay daghan pong mga tao o mga pastor nga wala itudlo gyud ang tibuok pagtulon-an sa Biblia. Mao na nga bless kayo ko nga naagyo ko'y pastor. Ang pastor nga nagbautismo nako gituan nas Ginoo. Gahulat sa katapusan nga hukom. Unya ang iyang kinamanghurang anak sa una niyang asawa kay pagka matay man gud siyang asawa, batanon pamampod siya, nangita siya kauban para katimbang sa simbahan. Ang kinamanghuran nga anak niya sa una niyang asawa karon mao inimpuli sa buluhaton nga pagdumala sa simbahan. Muna nga moingon ko nga nahimuot ang Dios sa pastor nga nag-atiman nako kaniadto. Kay mao man ay giingon sa Dios ngadto kang David, kung tumanon ra gyud nimo ang mga pulong, mga sugo, magtamod ra gyud kas mga mando, dili hutdan kag hari, dili hutdag hari ang imong Pinoy-anan. Munang pagpuli ni Solomon grabe kayo. Pero ang problema kay si Solomon nasaag pod sa unahan. Munang pagkahuman sa kinabuhi ni Solomon ang nimpuli mga dautan ng mga hari or mga nagmando. Munang moingon ko nga bless kaayo mga kaigsonan ang kinabuhi sa tao nga giatiman sa Dios. Usag yun sa mga ilhanan
nga giatiman sa Dios ang imong pagka Kristohanon, dunay nangulo nimo, dunay nagtudlo nimo, dunay naghago sa imuhang kinabuhi para muhago usab ka ngadtos lain pang kinabuhi. Kung dunay naghago nimo, timan ini kay gusto sa Ginoo nga muhago sab ka para sa kaluwasan sa ubang mga tao. Mga igsuon, kung usa ka ninyo mahisala agikan sa kamatuoran ug may makapabalik kaniya, angay ninyong masayran nga katong makadani sa usa ka makasala gikan sa iyang pagkadautan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Kay ngano man, katong mga tao nga iyang gitudloan, mutudlo naman sadto sa mga tao, og ang mga tao nga natudluan motudlo na usabtos pulong sa Dios. Munang daghan kay mga sala nga mapasaylo. Mumultiply gyud ang tinuod nga sanga, katong sanga nga namunga. Hinumdumi, mga kaigsunan, hinumduman nato nga ikaw ug ako sangata diha kang Kristo Jesus. Ug sa atong pagkasanga dapat tang mamunga. Congratulations sa mga kaigsuonan nako diha kang Kristo nga dunay nangulo, dunay pastor. Pero kung dunay mga nangulo sa atong kinabuhi, wa na musubay sa Biblia, sala na nimo na kung magpabilin pa ka. Ang akong ik-advise, pangitaa ang mga pangulo una sa tanan, mainiton ug mainampuon, og nagtamod kanunay sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, og nagkinabuhi kanunay sa mga minsay sa Dios. Ug timan ini ang musugid kung kinsata ang atong binuhatan, ang musulti kung kinsata atong mga binuhatan. Muhatag kog higayon og panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe. Ako sang tagaan og pagtagad pagbasa sa inyong mga mensahe. Inday Dorlin Incabo kanang naghimo og bala ang panihapon siguro simbahan unya dili kasal ang ihang gipa uyat sa paghatod sa muambit. Bala ang panihapon na adi ay mahitabo mga babae pa, di ba unta mga lalaki na. About sa babae ug lalaki, wa nay problema kay bisan kinsa ka binsa gawas lang sa mga customaries mga Hudyo, sa mga balaod sa mga Hudyo, bawal gyud nila ang mga babae. Pero sa pag-abot ni Ginoong Hesus, kung imong lantawon sa ato ang pagkakita na karon, ibin sa mga kasimbahanan sa mga apostoles, imo gyud makit-an nga ang diskusyon ni Apostol Pablo nga wala nay kalahian sa babae ug sa lalaki. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, ang babae magwali na sa pulong sa Dios. Pero kung ang babae wala pay kasal, bisan og lalaki di pagyapon kasal, maunay makapahugaw sa iglesia, sa simbahan. Mauna nga importante gyud nga kasado gyud ang kana bitang muatiman sa paghatod sa mga balaang panyapon ngadto iyang isig ka magtotoo. Si Jocelyn sumoya sa Hulga, mura maglisod dapon Jocelyn samoya sa Hulga, murag lisod-lisod yun, sagdi lang murag maon na to.
Aduna ko'y hangyo pastor, prayer request schedule sa colonoscopy sa akong anak sa Lunes, mga pag-ampo nga wala nay makita nga ang doktor nga diferensya sa tinae sa akong anak tungod kay giayo o gitunaw na sa Ginoo. Amen, no? I declare in the name of Jesus sa tanan nga sa tinae, sa gabal sa tinae sa akong anak. Dako ang akong pagtuo ug pagsalig sa Dios nga ayo na ang akong anak. Amen, amen, amen. But the doctor mahimo mo man og proseso para sutaon. Jud nila kung wala na ba jud diferensya ang tinae sa akong anak. Maoy na ako kay mabwadlong gyud siya. Mo ni usas mga ilhanan nga giatiman mo sa Ginoo. Amin Pastor Nelin Aranio. Amen. Anak ni Joseph Kalinog. Naminaw ko pastor sa imong live. Ang Dios magpanalangin kaninyo Sister Nelin Aranio ka Hilog. Si Michael Tagalogin, salamat kay pastor sa imong pagpahinumdom. Si Jocelyn nga naa sa Kuwait, maayong gabi. Si Michael watching from Gango, Purok 3, Usami City. Si Maria Victoria Perez Ancot, amen pastor, abundant blessing gyud kung matinud-anon ka nangalagad sa atong buhi nga Dios. Amen. Si Marilyn Oration, thank you Lord. Og sa imo Pastor Gideon, daghan na gyud koy nakatunan, aduna gyud mi obligasyon sa among pastor. Salamat mga mentor, dako gyud kahimuan sa imong kaugalingon. Sa among kaugalingon. Dalaygon ang Dios. May gabi ni Marcos Monticelio og ni Sister Gingging Simpron. Maria Gina Dicano, mayong gabi. Og Titing Kabahis Patos, amin. Pastor, salamat sa pulong sa Dios. Panultihon 24:13-14. Angayan jud kanon ang pulong sa Dios tungod kay ang pulong Dios nag-ingon nga ang Bible nga tamis kini sama sa dugos o sa putyukan og mao kini ang mohatag og paglaom og maghatod ngadto sa makahayag og kaugmaon tungod kay ang pulong sa Dios nga anaa sa Biblia nagpahimatngon man kanatong tanan. Dalaygon ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Gikan ni Bernadita Reyes, nindot kaayo ning magkinabuhi tas pulong sa Ginoo pastor. Kay mauranay atong ikapasigarbo nga atong madala og labaw sa tanan, prepare ni nato sa kaugmaon sa kaluwasan. Amen. Si Tatay Arnold, maayong gabi Tay Arnold Pasyon, ipangumusta ko ni Pastor Art. Nakakita ko sa iya nga live. Salamat sa Ginoo nga nag-uban ang Dios sa ato ang igsuon si Pastor Art Pakli. Si Nars Boyan, bless kaayo mi pastor nga naa ko'y mentor pastor nga nakaila sa Facebook og yatagan ko gipataod og wifi og ibayad og load kada buwan. Og dako na nakong panalangin Pastor Gideon kay wala pa ko'y wifi mudog ko puntod aron amuadto kog bungtod aron magpasignal. Apan karon salamat sa Ginoo wala nako maglisod sa pagpaminaw. Dalaygon ang Dios. So, salamat sa Ginoo sa iyang pag-atiman ninyo diha. Si Inday Dorlin Incabo Tinsay, salamat sa pagtubag pastor. Si Ate R, salamat pastor og bless ko sa pulong sa Ginoo nga dako kahimuan sa among kinabuhi. Ako pastor naa nagatudlo jud namo. Wow, gikan ninyo Edgar Sumampong. Maugnay pinakaimportante. Kalipay gyud nako nga daghang maghago alang sa atong matag kinabuhi. GPC Santiago, praise God pastor, salamat sa pulong ni Lord. Si Glory Donaire Fortuna, dalaygon ang Dios pastor, salamat na kay nakapaminaw na pod ko. Salamat sa Ginoo. Si Bernadita, maayong gabi Bernardino Hinilaso, maayong gabi diha pastor,
parte sa kaminyoon nakasal nako. Pero nagbuwag mi, pwede ba ko makig-ipon og lain og mangita og lain kay sala man god? Dili gyud pwede samtang buhi patong imuhang bana. Pero ayaw po pagampo nga mamatay para makaminyo kag lain. Samtang buhi pa ang imong bana, dili wa pa kay kagawasan nga muminyo og lain. Ang imong buhaton pangayoa sa Ginoong lig-unon ka. Og ayaw paminaw sa kamingaw sa lawas. Ayaw paminawa. Ang imong buhaton itugyan sa Dios ang tanan. Si Felix sa Ngilan, maayong gabi Si Jocelyn, matod pasalamat sa mga pulong sa Dios pastor tungod kay ang iyang pulong maoy makahatag og kusog kalig-on kon moabot man kanato ang mga pagsulay. Si Rose Datuon, God bless you pastor, God bless ninyong tanan. Si Jocelyn, so samo ya sa Holga, ang Dios magapanalangin kanimo og sa tibok nimong pamilya. Awit makalangit akong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan diri sa ato ang programa Why Imposible. Ato asang tagaan na og pagtagad mga kaigsuonan. Oras atong programa alas 9:12. Dili lang kay ko moabot og alas 9 kapin, alas 9:30 or alas 10 kay Domingo ugma manimbata. Awit makalangit, why imposible? Presensya mo akong unahon, ang puno mo ang akong kaligon. Sulod ng kasing-kasing ko, mga padayi kanimo, tungod sa imong pagkamaayo. Sa pagmata sa kabuntagon, presensya mo akong unahon, ang puno mo ang akong kaligon. Gikan ni Ricky Rakasa, salamat pastor sa mga pagpahinomdom kanunay. Laygon ng Dios, salamat sa Ginoo sa iyang pagatiman kanato. Pagkamaayo, ikaw ang kaayuhan, ikaw ang kadaugan, ikaw ang katubagan. Walay butang na malisod kanimo. Gikan ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay, thank you Lord Jesus pastor nga naa ka sa social media, nga naa ka gapasa gadasig namo sa kinabuhing espirituhanon nga pag kinabuhi diha kang Kristo magmalaw tayon. Si GPC Santiago, amen. Amen, no? Salamat sa Ginoo. Ako sang awiton mga kaigsuonan ang lahutay o niya dito sa cross na yung manamilit na ta sa atong programa. Sa pagmata sa kabuntagon, presensya mo akong unahon, ang puno mo ang akong kaligon. Sunod ng kasing-kasing ko, mga pagdayi kanimo, tungod sa imo
ka ni Pagatpad. Amen, Pastor, na bless ko sa imong mensahe. Si Rachel, salamat sa pagdasig kanamo kanunay, Lord. Pinagi Pastor Gideon, God bless. Si Noel Cadilinia, Leones, salamat jud kaayo sa pulong na bless jud ko, Pastor. Si Celia Tabanaw, Pastor Gideon, maayong gabi di ay kanimo. Ang pangutana pas about sa balaang panihapon nga gapahinomdom nato nga ang ihang mga pulong nagpadayon bisan sa ihang kamatayon. Buhi siya kay sa matagkaon sa pan simbolo na luwas ni Kristo sa pag-inom sa kupa nagpahinomdom sa iyang dugo. Dalaygon ang Dios. Salamat kay ni Sister Celia Tabanaw. Good night, Pastor. Ako sang awiton mga kaigsuonan, ang awit makalangit nga gi-request lahutay og dito sa cross. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan kasakitan, doon na may utlanan, busa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, na may utlana, busa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli ka, buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan, busa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day gasiya, og dili kakabsan sa tanang butang.
Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan. Kalisdanan, kasakitan, luna may utlanan, busa ayaw kaluya kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mga alagad, kay ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang mga katawhan, relihiyon ng pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay pangluban, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkaiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay pangluban, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus.
walang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisag kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabilin ang pulong mo, dili mausap ang saad mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabako ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo damhana, nagtudlo sa tanan, katawhan mo iandam, wa na'y laing gabayan pa, ang Biblia kumpleto na, nga akong buhing giyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabako ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanimo Hesus, way makatupong sa ngalan mo Dios, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanimo Hesus, way makatupong sa ngalan mo Dios, ay ang pulong mo kinabuhi ko, ay ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong pagpahinumdom kanamo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amo magpagtudlo pagiya sa mantagusa. Nagpasalamat kami sa among pagpaminaw sa imong mga pulong nga dunay na bag-o, dunay na ayo nga kinabuhi. And thank you so much Amahan sa imong pagkamilagroso, nga samtang kami magahimo sa mga pag-ampo o magaduol kanimo kami dili gid nimo pakyason. Dili kami nimo balibaran sa panahon nga kami muhangyo kanimo Amahan. And thank you so much Lord sa mga milagro nga nabatunan sa akong mga kaigsunan and kumpletong kaayuhan. Salamat o Dios. Bisan pa ugad sa akong kaigsuon nga dunay prayer request Ginoo nga iyang anak Ginoo,
nga nagpa-check up Ginoo, wala na bisan unsa problema, bisan pa sa iyang tinai o God. I declare in the name of Jesus sa ako mga kigsuonan Ginoo nga nagpa-pre-request, I declare nga dunay mga milagro nga ilang mabati, makita, masinatian. And thank you so much Lord sa imong pagpamuhat sa amo ang panag-uban, og thank you Lord sa imong pag-ayo, even Lord sa espirituhanon nga bahin, padahin mo kaming giayo God. And salamat Lord sa imong pag-amuma, pagtagbo sa tanan namong gikinahanglan. Og mga adlaw amo kang daygon, og mga adlaw amo kang halaran, pasidunggan sa imong pagkamaayos sa among kinabuhi sa tibok semana, ug sa imong pagkamaayos sa akong mga kaigsuonan. I declare blessing sa matag usa. I declare complete healing in the name of Jesus. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you God. Salamat Amahan sa imong pag-atiman kanamo. Bisan pa sa among pagpangatulog, sa among pagpamahulay, amo kang daygon, amo kang pasalamatan, pasidunggan. Kay alang lamang kanimo ang tanang mga pagdaig, tanang mga pagpasalamat, dungog kadungganan o God, himaya alang lamang kanimo. Sa pangalan ni Jesus, amen og amen. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Kini inyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.